So guys, pasalamat ko ni medyo malito kay di sugod niya dili ko makaduha og ari diri sa Singapore. Hi everyone, this is the Princess. And welcome back again to my YouTube channel. So for today is vlog guys. Naata karon diri sa Singapore. Kakuyog juday ka day. Oh, ato ta padung mulakaw ron tay. Ambot lang. Makuyog-kuyog lang ta. Day 1 sa Singapore, no? Day one to Lakaw. Singapore. So murag mangita siguro mi og kanang asay makan-an siguro lapit kay tugdin. Then maglakaw-lakaw sa Day maglakaw-lakaw sa takay para makakita tag barato nga kananan diri. Let's go. A few inches later. So dakate. Oh, na ako diri. Nago ko diri, no? Nay fence, oh. Kaso Kasi nga ba, kasulti, double check. Achar. Day. Asa na papay day? Day, asa ta karon? Nata karon sa Dobby Goat Sa train station sa na. train station. Kay asa ta pa dong? Basta? Shopping. Ah. Na din mangita ko Ay, kada ang gusto, ipakita mo kung sino ka. Pamay. Wow. Ato sa Iron Mall. Yeah. Sa? Nasa Iron Mall. Unsa? Iron Mall. Si Ayan Mall. Ayun Sa spelling. Ayon. Iron Mall. Day nag-unsa ta diri day? Namalit ta og SIM card ko na internet. Ah, nipalit ka? Wala ra gid ako mag-internet. Ah, sige na ta sa 7-Eleven diri. Nakipinti doon. Ulo. Handa na ay Popeyes siri. Ligotom na ka? Gutom na ko. Asam ta mga auto. Malibre man ka no. Oh, libre ka kay na pa mapitinda ay kana Sige ka. Mo, Unsay ka. kamo. Saray mo librihan kay ka. Di mi librihan guys. Hmm. Kara daw guys. Bago ni Ron. So mauni ang SIM diri. Zed na. Muni gani. Then mga ono mi sa asa mo tong ga-vlog? Uy. Asa mo tong ga-vlog? Ha? So guys, naano mi karon guys. Hindi na may og mga pagkaon na mo nga mo ang ganahan ko. Nata sa Popeyes. Na mi Oh my god. Kalaming sa chicken. So, saan naman ta day? mga on na. Mga unsa no kay Mucha ka, unsa na oras sa time check, it's already Mga ano kay mo sa Mucha ka na 6 something, almost 7 na. And then wala pa may lunch. 7 na. Ang ga-vlog dili day kay wala jud ko busy ka yung no ay busy no Kaon na ti. so ngaon na ta na. Sige go, mga unsa daw mi guys. Busy no. Sila Roy kay napaligto. Kuya kay nag-video. Si Roy nag-withdraw. Napami sa Popeyes guys. So, see you later. Kaon na. Lami. Guys, Ay, dara di ay.
So guys, naanamit karon diri sa Marina Bay. So pero magsore-sore namin diri. Snake! Mag-shopping ka? So guys, namin diri sa Marina Bay karon. Hey, mag-shopping ni Kon. No, char ka mo kagdahagdas ay mahal ba kay diri na Chanel, na Gucci, na Fendi. Wala gi na linya sa Chanel sila dai. Dan unsa na orasa karon tagana? Oh, unsa na orasa? Alas city no guro. Alas 6 pa, almost 7 na pero hayag pa kayo. Oh. Di ba? Oh. Wala pa nagpita. Tagabi lagi. Di ba? Wait, mangutan ako kanang Sige, sang imong first time karon diri sa Singapore. So far guys, kay Murag ka na problema ko sa internet. Na-amaze ko dili guys oh. Kani guys, makita ini mo sa picture ug katong layon. Tanaw guys sa kadaghan ng tao dito sa layon gawat to. So, ako mga building guys. Nice guys. Oh, guys, niya wala dahil. Librihan din ninyo no. Librihan ta balik dito no. Oh. Ikaw na baysan sa diri. Ikaw na sa mga libre, sige na kalibrihan. Ikaw na sa mga libre. Ikaw na sa mga libre. Ikaw na naman mag-libre, di ba? Oh, sige. Ya, kisa man imong thank you-han. So guys, salamat ko ni medyo malito kay di sugod niya dili ko makaduha og ari diri sa Singapore. Bayad maguto utang to. Lista na utang. Salamat kay lista mo to utang. Kana lay bayad nimo kani. Oh. Gold. Kani. Weird na snake guys, no? Gold, no? Oh. Lang guys, padumudan. Kumusta ang imong experience diri sa Singapore? Nindot kayo ang experience diri lang kay kita ko anong Marina Bay Sands so tulo ka bok tower guys mo na ang tower sa ICM Alturas and BQ kung sa buhol pa na barcode na siya guys no dili kay tanan guys pero mas Ayun sa biyahe. Asa Sino nasa biyahe na? lumot sa sabi ay na bigi ano tao na siya nas mabaw Oh, mga tao. Snake. May pautanan nimo. Yun. So guys, everyone, may lang samanta mag-enjoy mo sa ako ang vlog karon for today. Na ako diri karon sa Marina Bay, diri sa Singapore. O, day 1 ato sa atong vlog, no? Oh, day 1 sa itong vlog. Tangin ninyo ang ako ang vlog guys kay isulit mo diri sa Singapore. Thank you so much for watching. And this is Snake Princess. Bye-bye. I love you all.